The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Amos 8:11, Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. If my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, let us examine ourselves first and see if we still have some sins, because this will just become barriers to our study of the Word of God. Busa ang pulong sa Dios diha sa 1 John 1:9 nagatugon kanato ang mga magtutuo. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug human nato buhata kana, kita andam na sab sa pagpadayon, sa pagtuon, sa pulong sa Dios. Ug galang kanimo higala nga wala pay kaluwasan diha sa imong kalag, gikinahanglan nga imong gamiton kanang imong free will sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, magandam ta sa itong kaugalingon. Let us pray. Excuse me.
Ama namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw. Ay mo kaming gidala dinhi karon aron sa pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa imong grasya nga nagalihok pa sa among kinabuhi. Grasya nga kami imo pang gipabuhi, nagaginawa pa kami og kinigumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, imong grasya. Dili kami takos. Nining adlaw o Diyos, uban kami, tultuli kami og ipatinaw kanamo ang dugang panimong mga kamatuoran. Aron kini among ikadugang sa amo nang napundo nga imong mga kamatuoran dinhi sa among kalag. Salamat o Diyos. Ining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga subscribers nining atong Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. So padayon kita sa paghisgot nining atong tun-anan nga naguluhan og the study of basic doctrines, ang atong pagtuon sa mga sinugdanan nga mga pagtulunan sa Biblia. So kagahapon atong gihisgutan ang pipila ka mga punto sa doktrina bahin sa atong pagka-anak sa Dios, mga Kristohanon nga gikinahanglan nga kita magmatngon kanunay sa atong kinabuhing Kristohanon nga kini atong kalag patubuon pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Segundo Pedro 3:18 nga patubuon ang atong kalag pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw nga paagi. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Mo kana ang mando sa Dios. So aron kita makatubo o makakabot niya ng atong common objective and goal as believers, which is spiritual maturity, which is the stage of capacity for love, for blessings, for life sa tibok mong kinabuhi na nakakatakos pag kinabuhi. Niyan tong higayon nga itong idawat sa Ginoong Hesukristo. Right at that moment, daghan ang mga benepisyo itong nadawat. Ug usa ni ining benepisyo mao kining gitawag nato og katluan og siyam ka mga irrevocable absolutes og anay usa niya na nga revocable absolute. Kay ato kining isgutan kay may bahin kini sa atong basic doctrines nga kinahanglan atong tunan. Apan sa dili pa kita mutuki niini ato kang hatagan og ideya sa mga butang o paghulagway sa atong dadangatan na ingon nga mga anak sa Dios. Atong prinsipyo nagabase diha sa Pilipos 3:20 nga nagaingon nga kitang mga Kristohanon, tanan nga mga Kristohanon, mga lungsuranon na sa langit. Sa laktot nga pagasulti, in short, we are now citizens of heaven. Okay? O gibasihan nato diha Pilipos 3:20. Okay. Mao kini ang atong dadangatan kay sumala kana sa gisaad sa Dios sa tanan nga iyang mga anak. Tanan nga mi salig, mituo, midawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga atong manluluwas. Siya raman ang atong manluluwas. Wa may lain. Musa ato siyang gidawat, gituuhan sa timos gayud nga pagdawat
sa way pagduha-duha nga kita naluwas niadtong human nato siya dawata og nga kita naa natay palaabuton. We now are looking forward to the day that adto na ta makig puyo na didto sa langit uban sa Dios. Okay. Nauna sa tanan, unsa man gyud langit? Mutan na katingali, what is heaven? Well, ang Biblia nga mao man kini ang pulong sa Dios nga way pagkasayop, way pagkasipyat, nagahulagway sa langit as the home of every believer in Christ. Mao kini ang puloy-anan sa matag magtutuo ni Ginoong Hesukristo, and which is otherwise called home sweet home, or paghalagway niya na glory land. Okay? Kaya ang langit gigarantiya na ngadto sa tanang magtutuo. Ana man na sa 1 Pedro 1:4 ngadto sa 5. Busa ang matag magtutuo should better become more acquainted nga masuhito sa ilang umaabot na nga puloy-anan, which is ang langit. Have you ever wondered unsa man gyud kining langit, unsa may hulagway niini? Again, ang Biblia mentions heaven, ibaw ka kapila ni hisguti sa Biblia, 559 ka kanang higayon, 559 times, o nag-provide kini og precise, definite, detailed information bahin ini. Kaya ang langit mo kini ang home sweet home sa tanan nga mga magtutuo. Ano niya atong home sweet home? Hangtod sa kangturan. Now, someone has said that nga ang langit usa kini kadapit nga giandam alang ni adtong mga tao pod nga andam. It is a prepared place for prepared people. It is every believer's next home. Mao na niya itong sunod nga puloy-anan. And he should expect to be there relatively sooner or later. Depende kini sa perfect timetable sa Dios. Naibaw kasi Pablo was caught up to the third heaven, to paradise. Niya iyang nadungog ang mga butang nga di niya mahulagway, inexpressible things that man is not permitted to tell. Wa gyud siya tuguti sa pagtugan bahin ini. Segundo Corinto 12:2 ngadto sa 4. Now, sa basahon nga giuluhan og heaven better by far, sinulat kini ni J. Oswald Sanders. Iya kining gihulagway, kining langit gihulagway niya based on biblical description nga mao kini ang kinatasan, kinabalaan, o the most joyous experiences of earth will be far exceeded. Di na ikita ang mga kalipay o mga unsa ni mga sinati na tulad sa kalibutan. The experiences, joyous experiences of earth will be far exceeded by the realities sa katinuuran sa langit. So heaven is so much better than the best experiences of earth nga one can summarize only a few of its benefits and blessings. Okay, mao kini ang iyang paghulagway ini. Magpahimos kita sa kinabuhing dayon in the immediate presence of the triune God.
God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. All that diminishes the quality of life on earth, muwa na tanan, will be banished from heaven. Now, unya, gawas pa niya na, ang heights of joy nga atong na-experience na sinati din sa kalibutan will be eclipsed in heaven. O, gawas pa niya di na ta makasala dito sa langit. We will sin no more. Nga naman, wala naman po tayo kinaiyang makasasala dito. Okay? Kaya wala kinaiyang makasasala dito sa langit. Kunya, no more subjects to kanang pagtintal sa world, the flesh, and the devil. Wala. Karon, niya patas kalibutan, manisigig kanang kanang balda kanato kining atong mga nagunang mga kaaway ang kalibutan, ang iyang sistema, ang atong unod, ang old signature ug ang yawa. Kaya mao man ang tulo ka nagunan natong mga kaaway. Kaaway ni sa Dios o kaaway natong mga Kristohanon. No, didto sa langit, wa nay limite ang atong kaalam. Knowledge will no longer be limited. Gawas pa niini, ang mga limitations sa atong lawas will hamper us no more. Wana. Nga gawas ni everything that would enrich our lives, na dito. Everything would enrich our lives. Nga, na reunion, grand reunion with loved ones sa atong mga hinigugma ng mga luwas. O ang formation of new relationship will make heaven an extremely wonderful place of fellowship. Tiyan mo na. Gawas pa niini, ang kanang huni, ang music dito sa langit will be or will far surpass Earth's finest achievements in that realm. Di na nimo kanang hulagway ang kanindot sa mga huni o mga musika dito na sa langit. Dili kita ang kinanindutan nga achievements din sa kalibutan. Anaay giingon og full satisfaction for every holy and wholesome longing and aspiration. O niya dito sa langit, na ay mga mansion. John 14:2-4. Ang kanang kadalanan dito, pure gold. Di na. Wapa mo man kaning bersikulo ni streets of pure gold na nasa Revelation 21:21. Gawas pa nini, ang Diyos nagaandam the unending happiness niya itong tanan nga nahigugma kaniya. 1 Corinto 2:9. Kunya, the 12 gates of pearl, mga perlas. Tuwa dito Revelation 21:21 yapon. Kunya, unsa pa? The tree of life with its fruit and healing leaves. Tuwa. Ang kanang kahoy sa kinabuhi nga naay iyang bunga o kanang mga dahon nga makatambal. Pure river of water of life, clear as crystal, proceeding out of the throne of God and the Lamb. And as Revelation 21:1. No, 22:1. Now, dito'y siyudad that had no need of the sun. Wanay kinahanglag adlaw, wanay kinahanglas buwan to shine in it. Sanglit ang himaya sa Dios, maumay kalamdag niini, ug ang karnero is the light thereof. Revelation 21:23. Now, so dito sa langit, wa nay kanang gabi,
Wa na gabi. There will be no more night in heaven. Ngano man. Tungod, it's all bright forever and ever. Labihan sa kadanag, kahayag. Di na nimo na hulagway dito. Revelation 22:5. Unsa pa? Dito sa langit atong makita ang naong sa atong Ginoo. We will see our Lord's face. Revelation 22:4. Dito sa langit, we shall be like Him. Kanang pariho ta kaniya sa atong Ginoo. 1 John 3:2. O we will never know darkness there. Wala tayo may bawang kangit-ngit dito, wala na. It's thing of the past. 1 John 1:5. Unsa pa? We will enjoy eternal rest and peace. Di amo na. Hangtod ang imong pagpahulay ug ang kalinaw. Job 3:17, Hebrews 4:9, Revelation 14:13. Unsa pa? We will enjoy eternal health. Wanay sakit dito. Eternal na. Hangtod na nas kangturan ang mayong panglawas na to. Revelation 22:2. Unsa pa? We will enjoy eternal wealth. Hangtod ang imong pagkaadunahan dito. 2 Corinthians 8:9, James 2:5. Unsa pa? Of course, we will enjoy our eternal life dito. 1 Corinthians 15:26 and 55. O napod sa John 3:16. Now, dito sa langit, wa nay sakit, wa nay kanang kagulanan, wa nay mga luha, wa nay pag-antos, wa nay kamatayon, tungod kay ang karaang mga butang mga gina. Revelation 21:4. Busa dito sa langit, wa nay mga hospital, wa na kay kahadlok dito mga virus dito kung sanal, wa na tong gikagubtan karos tibok kalimutan nga kaning giingon nila novel coronavirus nga nagkalat na ni karon sa tibok kalibutan. Wa na mga hospital, wa na mga doktor, wa na mga nurses, wa na mga pharmacists, wa na mga clinics, no more medicines to take. Besides, you will always be young. Kanunay na kang batanon with a perfect body, hingpit nga lawas, always handsome, always beautiful. No more distinction of sex and age. Wana laki o bayi o edad. Wana. Everything is just perfect. Hingpit. O kung balikon, you will have a perfect body. The same as that of our Lord with His resurrection body. Sa laktod nga pagkasulti, heaven is better by far. Can you, unbeliever? Ako ning i-address nimo dili magtotoo. Nga wa pay kaluwasan. Can you afford to miss it? Ug ang kanang pagkasipyat nimo niini, missing it is forever. Ang tod. Maka ako ka ba nga dili ka makapahimos nini? Si Apostol Pablo nagaingon des Filipos 1:21, for to me to live is Christ and to die is gain. To die din in this particular verse is profit, ganansya, tungod kay someday moatubang kita naong sa atong Ginoo. We will come face to face with the Lord. Dihas 1 Corinto 2:29 ang pulong sa Dios nagaingon, why mata ang nakakita, why dalunggan ang nakadungog, no mind has conceived
what God has prepared for those who love Him. Tiyan mo na. Dito sa langit, there will be no more death. Revelation 21:4. There will be no more crying nor mourning. Wala. No more pain. No more hunger or thirst. Revelation 7:16. No more tears. Verse 4. No more night. Revelation 22:5. No sun nor moon. Revelation 21:23. No shut gates. Why mga gangaan nga sirado? Revelation 21:25. Therefore, life in heaven is absolutely perfect. So, unsa may mong bation with all these things that are absolutely real in heaven? Na kay perfect body, no more concern about health dito sa langit. Na kay perfect environment, kaimtangan nimo nga hingpit. Na kay hingpit nga kalinaw, hingpit nga kalipay. Psalm 16:11. Na ay hingpit nga kinabuhi kay eternal life na with God. No more age difference. Sa ito pa, ageless na ta. Wala tay edad. You will always be young. Timan kato ang giingon di padugay. Wala na mga eskwelahan o mga simbahan dito. Kaya wala na may relihiyon. Wala na sin and evil. Wala na. Wala na sala o dautan. Wala na. No more old signature. Wala na kinaiyang makasasala. Nga sige na ito kanang tintal. Tagbuhat o nga sala. Wala na. No more cars. No more planes. Tanan. Wala na. You can travel faster than the speed of light, of course. No more shopping centers. No more malls. Wala. No need of anything. Wala. Wala kay kinahanglan. Bisag unsa tungod kay ang provision dito is perfect. Hingpit. Question. Would you still have feelings in heaven? Unsa man ka? Of course. Na kay feelings, but your feelings will only be pleasant and positive. Di man na? You will not have any negative or evil feelings there anymore. Wala. That's thing of the past. Mao na nga heaven is by far better than any place you or I have ever been or even imagined. Even to describe it is humanly impossible. Kasabot ka? Tungod kay ang langit, hingpit nga dapit man, you can never be unhappy or lonely there. Gusto? Kanunay lang kang malipayon dito hangtod sa kahangturan. While you enjoy heaven, dili nagyug ka kanang laayan dito, of course. Never will you get bored. Instead, you will always be perfectly happy. Enjoy yung kahangtod sa kahangturan. Dito sa langit, you can never be ugly. You can never be stupid, dumb, clumsy, embarrassed, shy, afraid, or lonely. Wala. Itong mga butang wala. There's so much more that I cannot begin to tell you. Naapay kinadaghanan. Oh, there's one thing na ako nakalimtan. There in heaven, you cannot pay for anything. That's right. You cannot pay for anything, nga naman, because someone has already paid for everything. Ang tanan, libre. It's all free. Kasabot ka? Si Ginoong Jesucristo mo'y may bayad dito sa cross, and you must believe that. Tuuhig na. Because if you don't believe He did, then you cannot get into heaven, my friend. You cannot. Dili ka makaadto sa langit. If you think you can pay your own way, you are wrong. You cannot. Okay? Nagtuo ako nga si Ginoong Jesucristo na matay tungod sa akong mga sala,
ug sa tanang sala sa kalibutan. So I'm going to heaven. And I'd like you to go with me. But I cannot make you. Dili ko kanang dala nimo dito. If you want to go, ang imong buhaton ra mao ang pagtuo kang Ginoong Jesucristo ug ikaw maluwas. That's it. Mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Tuuhi lang si Ginoong Jesucristo nga mibayad siya sa imong mga sala, namatay siya dito sa krus alang kanimo. Now, you don't have to say it to me. You don't even have to say it loud. Ayaw, di na kinahanglan. Just think in your mind. Diya sa imong nauna. I believe in Jesus Christ. That's it. Ug ang imong kaluwasan is settled instantly. Nakadungog ka? By just believing in Jesus Christ as your Lord and Savior, automatically you are on your way to heaven. Narana ni mumutuo ka ba niya na? It's a matter of choice. Believing in the fact nga si Ginoong Jesucristo namatay dito sa cross. Kanang imo pagtuo nga si Kristo namatay dito sa cross, kasaysayan raman na. Apan kung mutuo ka in the fact nga si Ginoong Jesucristo namatay dito sa cross alang kanimo, mao nay kaluwasan. Sabtag yun na. Now, here are the results. When a person, after hearing the gospel, mutuo kang Jesucristo nga iyang maluluwas, ang Diyos Amahan mo punit kaniya, niya ng tawhana, ug mo butang kaniya, mo hiusa, mo dugtong kaniya kang Ginoong Jesucristo forever through the baptism of the Holy Spirit. That is what the Bible in John 3 describes as being born again. John 3:3, John 3:7. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of heaven. So, question, how does one become a member of his family? Humanly speaking, and so on. By birth. Isn't it? In the same token, unsaon man pagkahimos tao nga sakop sa iyang panimalay sa Diyos, spiritually speaking, also by birth, isn't it? At that instant of spiritual birth, spirituanong pagkatao nimo, that is the second birth. Kana siya, who is now a child of God, pinagi siyang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Sa gisulti des Galacia 3:26, nahimo siyang brefos, infant believer. And because he is still an infant member of God's family, unsa may iyang gikinahanglan to be able to grow up. Milk, gatas. Ang gatas atong kaamgid kini sa basic doctrine of God's Word. Mga sinugdanan nga pagtulunan. 1 Peter 2:2 nagaingon, like newborn babes, crave pure spiritual milk, so that by it you may grow up in your salvation. To grow and grow up spiritually, unsa man? Pagtuon sa pulong sa Dios. Bible doctrine on a daily basis. 2 Peter 3:18. Ato ning ipadayon kining paghisgot niini ugma ug aron musuod na kita sa atong paghisgot ni atong 39 irrevocable absolutes ug 1 revocable absolute. Ato ning ipadayon ugma. Magampo ta. Ama namong Dios, nagapasalamat kami kanimo niining lain nga panahon nga imong gigahin kanamo Dios sa pagtuon sa dugang pangkamaturan sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imong paglamdag kanamo ni hinaut nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi nga ang Espiritu Santo magapaklaro pag yun, magapatinaw, muhimong tinuod ning tanan
kay kinigikan man kanimo. Salamat Dios. Ning among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry, panalangini kining maong ministry o Dios. Use it in your through your plan in a mighty way. Gamita kini o Dios aron sa pagpakailap ngadto sa mga katawhan nga wala pay lamag sa imong kamatuoran. Salamat ni ining tanan o Dios nga grasya. Sa ngalan ni Ginoong Kristo, amo kining giampo o gipasalamatan. Amen.